Sa ila guys, kay gipalayas ko ni Riri. Kaya nga naman. Ag-away mi. Ito, nagsugot ka nga din nila sa minimum mo, nagtambay sa inyo. Agkagool sa taon niyang nagwe guys, ngayon tanga din hinamig po yung may dinig kay dali makita. Ngayon tanaw niya sinako naman. Sinako naman nagdala na gid sa. Hi guys, good morning. Good morning pa kalas 10 pa man. Nahuman na ta og edit. Nya uploading na. Nya ako na ning gipangkuanan ilang mga sanina ni Koreana. Mura naman ni makita na imong YouTubes dia o. Pangkuanan na ako ni guys ang mga sanina nila ni Bintoy nga mga gagmay na kayo nila. Ako may panghatag dito sa akong anak sa akong igagaw. Wala dito isulod ako sa madrong tam ko to. Kana no gisuludan ako ag ganino. Ang kanto ang lagi narap. Kay sayang pa man pud ni siya guys. Kani mga ang bag ni Koreana duhan ni sila kabuk nga ingani nga bag na ako ning ihatag kay kana ang sayang man pud na siya nga kana ang dili magamit nya kani pod murag naa man pod ani nimi dadto. Ako po ning ihatag ni Koreana kay gamay naman pod sakto na pod ni dadto sa Bili ko kapil sa Girl Scout sa buboy. Esperanza. Nya kana siya guys nga dalhon ko na dito karon. Mahuman ko og upload. Nya kana ang mga sinina ni Koreana gipang kuana na danha gipang pangkliringan na danha guys. Nakatulad-tudlain mo tong unsa to akong ihatag. Na nagbuga si Kuya sa kahoy guys kay kana sila ni Bintoy nang migway dito sa baka gikuyog na si Bintoy kay dala sila kahoy. Naiyan po dahil gibugha kay para daghan tag kahoy guys kay bahalag wala tay itongtong basta kay aso-aso tong abuhan. Kay ngon lang gyapon sila naglauya kay perminti aso pero ininit tubig ra dito. Nato na ni panulod sa sako kay mga tunata. Pinggan. Nya dala ko sila sa ice cream guys. Kaya gibayaran naman ni Ate California ako sila tagaan. Pila ka mo kani bata ni Ate Jocelinoy? Pagtarong. Si Pikot. si Si Mau. Jebeng. Laika si B-boy. Kataring gamay. Ba di ko man to kaon? Ay, Wala. wala isa. Ano Kaya na ko sila sa pan guys daw. Tagaan ko na ko sila ng ice cream. Ug daghang kayong salamat Ate California sa pagpalitan nimo ice cream. Mo gisigihon nila kuot-kuot mga bata. Kaya kani guys, mga bag ni Koreana. Duha ni kabuok. Sayang po kay ni siya nga ibutanga ra. Ato ning ihatag dito na to ning ihatag ni Laika. Ya, aglakaw sa miya. Murag nya si Raymond guys wa man sa klase nya wala po'y kargada nila nya nahatag na po nako sa iya Ate Elizabeth ang pang-allowance niya daghang kayong salamat ha tubel pa day kuno na siya yarsa na ni Momo ng sako guys. Tuig naman to. Guys, walay tao. Na ako na ibilin siguro danhi. Pero ang tagda na mo kadyot. Kadali. Ibilin rin ako danhi niya. Kanin lang ice cream akong dalahon niya. Kanang paano kong bag na ibilin ako. So, mga tao. So, magtagad sa mi kadali. Masinday og naranan lakaw. Kaya may paan, bitay o. Sa ila guys, kay gipalayas ko ni Riri. Kaya nga naman. Ag-away mi. Puro naguro siya nako. Nawam ko lain na naan dili man sa inyo. Palasa. Nga pandalagan ako kung mga sinina kay Kaya nga. away gani mi da. Ingko nga nagitao na nimon kana may paan gisab ito. Snack na. Kumanam sila saka di wala ko gidala. Kita mi gitre. Di na iya mga tao na ano. Ima? Ima todo ko tiya sa. Naprendahan mo dito. Na ako ang silbi. Batay. Parsira mga tilangan.
Bantog na. Adto ko dito ba dagang day balay da boy da. Ako na kayo eh. Kinsa mga tawo na muyo da? Di si Mas. Ya, bata. Sila bata ng tapok niya. Ato sa dito sa Pikas, bata ni Payang mga tatay. Tapos ang dito si Batik. Ano ra sa jubatik dia? Nang dili ko dito ba kada kabanha ko ana siguro mga bata dinhi. Diha. Dito, naghakot sa tibuok. Dugay ra sa Jocelyn puting balas. Ganina po sa. Gani ha pa ulit ton niya. Ito niya. Birthday niya pag mangko na. Ay na birthday ra dito. Nagsugot ka nga dinhi sa minimum mo nagtambay sa inyo. Baka dili. Sabi problema. Abot na mga tao, abot na nga tayo. Lakaw ang tao. May dinhi di man may dali makita. Diyan ano mo ko gawin ko. Ay lagi. Palayason mga tapulan man di. Palayason ni. Balay na balay. Unsa man dinhi nga balay man ni adi dinhi sa mi di man mi Siguro muna. di man mi dali ag repair gid kana mi daghan sino. Nga nga komik na nang tay lagi di katubangan. Kabisi lagi. Dang ibuhat. Nah, mau lagi sad. Agabas pa pangita pa sa bugas. Oo, gabas na. Ano na nang gito ali ko ba niyo? Sige, gabas na. Sige, gabas na labi. Si Jocelyn ra lugar og katong gamay nagadto dito. Duha ka ba si? Ko ba niya? Kuyog ning dog budget ay. Ang upat na nako. Kana mga laki mo ra imong kauban. Okay, di mo yung baji ako iba. Siguro ko. Bain gid sila. Taklo ito bugay nilang pinasana. Ikaw ulit niya pasano na. Dito gid mo tabangan niya wala mo dia. Pasada sila. Tapok yung si babaw. Igo ra kag hakot. Ikaw ra kog dala sa baka. May ito agi tong bata nga. To sila dito sa loyo. Ang mga bata. Kay si Auntie Susilin, tos puting balas ang mga bata to sa loyo. Dapat agi dana ililisa. Isa udah agi on to loyo. Ko ta dito sa loyo mon. Yan na may nagkurmatahon ko buboy gina mo no. Ako sa to ipauli sila din eh. Nga chikiting kay man sila taron ka. Ag kagool sa taon yang dagway guys nga ingon tanga din hinamig puyo. May dinhi kay dali makita. Ngay tanaw niya sinako naman. Sinako naman nagdala na gid sa sinina uyaw una dinhi gini puyo. Kulbaan siya kay lisod be kayo nya madugangan namo. Tuwa day nagpalugit day sila guys. Mao di dani nya iya asawa to apod sa puting balas. Namo sa tugtagdan. Di kag sugot nga dinhi kog puya. Ano nag-vlog? Kita kay karon sa vlog. Ali. O na akong ice cream oh. Ay, dagana mo naman. Ali mo ali. Dali sulod mo dinhi sulod. Andre. Apas. Kaon mo sa ice cream? Hoy. Ano pa no? Dali sulod dinhi boy. Balik na dali. Ha? Balik na dali. Ay, ata ibo ya anak ko ano. Daghan pa inyo lubi dito di ay. Mo dito lingkod oh. Tingkod. Oh, kawa manung ka nga inyo ni balay. Pagwa dito kutsara kaw. Buno lang tama karon. Aman na si Dismas di ay. Lab. Why sa na mo ituon? Ha? Napoy sa na mo ituon. Napay isa ninyo kay Igsoon? Jay ka kun. Dako na? Jay ka pangalan ba? Ang namatay. Gawatoy. Yatag ni Laika kang Lingling man nga bag na di kuha naman si Lingling kay high school naman si Lingling. Ako na ihatag ni Laika. High school na ba si Lingling o Melin? Oo, mag high school na siya karon. Mag grade 7 na siya. Ikaw mo bin unsay mo grado bin? Grade 6. Ano ba sila niya? Dito ra sa kuan Esperanza. Kani dani yung mga sanina ni dani yung pang kuan ra ninyo ni kung kinsa masiguan daniya. Nadani nadaghan dani kot mga karsonis kot. Kay di naman nagpasigo ni kuan Koreana pod. Nadani ko to pang anak kot. Ha? Ani kang Laika na oh. Kay di naman gyapon nagsigo ni Koreana, ani Lingling na panghatag ni Laika. Kani suot si Laika ani, gamit si Laika ani no. Pang Boy Scout, pang Girl Scout man niya. Kani imo oh, sigo guro na nimo. Bago pa ba ako nagipalit niya, di na magkasigo na ni Koreana. Sa Koreana ay. Lingling, napay jacket oh.
Kana dana una dana kot mga karsonis na dana kot pag kuan lang mo ni maumaw kung kinsay pasiguan yun ni maumaw. Pananawa mag-angay ka ba dana? Nay paano pagpangaon sa mo? Nay sapatos so masigo ka ni nilay ka. Siguro. Amo dito. Nartaas. Mo. Itoy. Labaw. Ambutan nila, di naman sila panggi. Kauwa ko na sila. Sa naabri mang balay. Nahuman na lugar mo? Ay, baka mga paklit ang lawas baka. Tagayan sa number malot. Guys, human mi dito ila ni Boboy, dinhi mi nagditso ila ni Manang. Ya, naaday sila dinhi tanan. Malot. Wa na nagtanaw na sa Ya si Mami dere guys. Hi guys. Dinhi day sila nagtapok. Dinhi day ni Momo nagditso. Pa mi naguli. Ha? Abot ka man. Wala na. Diapod si Mother dinhi guys. Ya, nahuman na po nila og taon ang halubla. Kapita guys. Ay snack na ita. Ya, ang diha na taoran na po sa jealousy. Nalimaho panghaklan na. Takloban ako nga. Sa bala. Kuan ko ah. Nataot na ang ilang jealousy guys. Oh. Nasa napit pala ni mo dugangan sa bintana lang. Dito? Dito sa kwarto? Oh, isa rin makabuk. Isa rin. Ah, oo. Ang kani, kamaro po na isa. Nya, si mama, ang nagkape, ang nagpanday, wala. Asa mang hustisya ka ni guys. Ang nagligid-ligid, mo'y nagkape. Unsa man ni me? Ako yung una pakapi. Ang nagpanday, wala na nagkape. Kabalo ka nag-anhar na siya diri kay para managbo sa paniudto daw. Magkape, mag-snack. Snack. Mo lagi kay Dod, hapakabukepan. Sapon gid sa pero. Daay ra man siya gani ha. Dair gani mo na sapon ni Pati ni Inday. papa nga halo black bag ko din siya. Ay. Trabaho sa Dennis ya? Trabaho lagi. Aw, gamit day kayo niya. Damding ako may nagkakuta sa lublak. Pag humag Ay ka din. donol sa halo black balik na po siya higda. Oo. Daydaan ra di ay. Ang kape siya guys. Malak. Ano yung iba? Kabuang masadian na. Yang dinipod sa pikas na hinay-hinay nagikahuman yung balay ni Manang guys. Oh. Mahuman tagid ni siya sa kuan, hinay-hinay. Wala nga dana ang kuan. Kuwang dayon. Kumana na uma. Oh, floringan na po dayon na siya. Human sa gawas kusina dayon, plaster na. Og thank you sa mga blessings sa sponsor. Mama relaxer kay diha kapira. Na maparisyo ka na niya May kaya ra manig sa baboy May. Na, ama si Amay. Ama si Amay. Ay, diya. Tay, ni tao. May ibayutan man kamay oy. Siguro ni nag-anha maka dini kay na snack unya. Patagaan snack ni kaon sad. Gani Igoro kanaan. Ay. Wa pa na nalutas. Tago menos sa mangga oy. Wa pa na nalutas. Ay sa ano na to si Dodong guys. Ala. Eat na si Dodong guys. Oh. Tarong. Yay, very good. Yay, very good. Very good kayo among Dodong guys. Oh, nga nag-eat. Oh, sudan na guys kay gulay. Oh, nalo na samad. Ngano man na nasamad man na Ha? Oh, nasamad ko no iyang tiil guys. Very good. Ay. Ha? Ay, tiki? Palutan na mo niya guys. Palutan na mo kay init kasi tanan niya yung buhok kung agsinguton agpamitil. Sayo kay ni siya naglaag guys. Asa ka naglaag?
Ama ni mong service. Ako itong bugoy. Agoy di ay. Wala talaga pagkabak tayo, pagkabak tuhod. Mao lagi. Oo. Si taon ang marites mo sana siya. Ano? Ano? Sige na kay magpagupit ni unya ta. Pagupit na ang bibi. Pagupit ni unya ta magpagupit. Gulay yang sudan guys. Asus opo. Asus ala. Na ay car? Agsakay ka sa car? Ano na ay car nagagi? Agsakay ikaw sa car? Dili lang tagsakay sa car, agsakay lang ta sa brum brum. Brum. Sakay lang ta sa brum. Pip pip. Oo. Sakay brum brum papay ba dana ingono brum. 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 Oo. Pagtarong ra paglingkod eh. Sit down ba? Sit down kay mag-eat pa man. Sit down. Sit down ba kay mag-eat pa? Sit down na na. Bawag singot. Buntag pa sa'yo. Gisingot na. Open. Ibaho ko ni Ranran karon. Ran imo na niyang karon. Di kay si Ranran gyud magkaon na ni karon. Sit down lagi kay mag-eat pa. Oh, yeah, very good. Di kita kalingaw. Kay kung dili na to na siya ipalingkod ani guys. Da. Halo. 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 Ano sige, maligid ikaw. Dili na to na ipalingkod, aglakag-lakagon tani siya. Halo. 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 Oh, lakag-lakagon tani siya nga ang pagkaon. Kapoy kay sunod-sunod nang ipalingkod sa bag. Halo. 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 Okay. Okay. Clap your hands, clap your hands. Ano? Clap your hands, clap your hands, clap your hands. Saan ito matalitaw di? Ano na rao? Tanawang mata ni mamay. Gari? Unsaon pag-cry? Ala na. Unsaon pag-cry? Ikaw ra. Ikaw ra. Unsaon pag-cry? Ikaw ra dili si mamay. Lagay sa cry si Dodong guys. O unsaon pag-cry? Di. Ay, unsa man na ah? Unsay nakita? Hello. Hello na ibabol. Hello na ibabol. Bal nadudong bal dili mag-eat bal. Aran imo na ni iyang kanon ra na. Kauna na ran Si Ranran ako pagkanon karon. Allo. Unsaan pag-cry? Allo. Yeah. Yeah, very good. Yeah. Yeah, very good. Yeah. Alo, naunsa day na iya ko nung tiil guys. Na ako no nagaras guys. Nagaras ko no iyang tiil. Ngano man nagaras man na. Kinsa nag-away da na. Kinsa nag-away da na. Nao. Kay sabay naman ni siya sa lupad guys. Ala. Dito sa layo. Nagunsa day ka dito sa layo? Naglaag day ikaw? Apit ka naglaag? Ha? Asa ikaw dapat naglaag?
Oh. Napang. Oh. Naon sa de. Ala sige. Alaran dali dani ran de. Ali ran kay lablab lang ka mamay ran. Dili lang bibi ran sige na. Si Ran ako ilablab karon. Ran dali ran Pitil na buhok ni Dudong Ran. Ran ala dili sa lagi manaog kay wala pa man pag-eat, dili sa magdaon. Magtiwa sa pag-eat ha para mabusog na ang tummy, magdako na din ang bibi. Mag-school, mag-school na ka dong. Ihap lang dong be. 1 count lang be. 1 2 3 4 1 sige ikaw be. 1 2 3 4 Togat ito kau.